Kitipay. Oh, kitipay, ari sakit. Ato ra jud ilang agtang dungkit. Magunsa man ko dito. Gulmi ra jud kog sa amin ito ilang agtang. Naman ta sa amin pa nga naman manguwang pa man ka. Sa amin. Yung nakapait. Bati mo kay kog naong. Gulmi na ko dito. Nako na. Bati bitaw na daan imong naw. Manguwang pa dyan. Ayo. May agtang. Ayo. Ah. Agtang. Sumandong. Manguwang ko na si Papa og sa amin. Aw, sa amin. Tara dong ah. Iyo agtang ako lang ni iuli iyo agtang. Aw, imo ginayuli kay nanghuwam ra man ka. Ako yun iuli kay ako ram nang inumaw. Wala ko niyo. Ba? Ah. Dala imong gisugo. Pagdali alag gamit pa kay ako pa ba na iuli. Wala ko. Iuli lang na dito kay unto na kaayo. Unto lang ko man namin. Asa man di ka pa? Sugo-sugo og sa amin. Nga, iuli na kay adto man namin. Baw layo kay ilang iotang. Stay, Papa, right? Sugo sa ako ah. Iuli na day. Otang. Otang. Ah. O, tanahan sa amin yung otang ah. Ah. Salamat dong. Oh. Naman lagi ka pa. Magwawag sa amin. Pre. Oh. Magwawag sa amin, pre. Oh, baguwa rin ito hatod sa imong anak ang sa amin. Nya, wakar po namin ato day. Lagi pre kay nagdali mong ko pre. Ingon lang ko nga arin lang ko mahapit og pa namin. Oh, asa man day ka pre nga, nagdali man ka? Malo na ka pre sa mga lalaki. Domingo ron. Tare. Ako to itare ang itay kay guwang na kayo. 65 years old. Sige kag panare nya. Wa ka palit og sa amin? Ah, may sa amin to sa mga pre. Dako kay to pre ay. Oh, naman day mo sa amin day nya. Ngano nga rimang ka man namin sa mga? Ah, lagi pre nya. Saon, igtan-on ako sa akong naong pre. Grabing mauta pre. Bate ikay pre. Igupuhan po day kay mong anang dagway mo pre. Di man sa pagsampot pre. Suraan mo gamay pre. Pero, igpanamin ako sa mong sa amin pre. Bate ang kigugnaong pre. Pero, ari si mga pre. Gwapo ko. Ay dili man god pre. Katoy niyo sa amin pre, mutugan tos tinuod pero kaning akong sa amin pre. Baka kon man god ni. No. So what's up mga ka-James Home? So it's time to shout out now. So shout out kay kang Mary Jane Buwa, shout out kang Prince Dos Dos, shout out kang Jamaica Sinadan, shout out kang Loren Biran ng Magawang Loren. O shout out kang Critzel Itada Vlog from Davao City, shout out o shout out sa Daswakat Official TV, shout out o shout out kang sa Batanggai TV, shout out ya o shout out kang Aaron Gagliardi, shout out o shout out kang Lechan watching from Dubai, shout out o shout out kang Gio Olivar, Mawas Olivar o shout out o shout out kang Jomar Biran, shout out ya o shout out kang Pangikers watching from Negros Oriental, shout out o shout out kang Realin, shout out o shout out sa Dasif may Dalagit Base Command, shout out o shout out kang Bian Jipoy, shout out kang Air Tiger, shout out kang John Car Bustamante Mix Jr. Alivio Carlos Canas Qatar o shout out kang Generisa Enriquez from Danao, shout out o shout out kang Marco Guerrero o shout out kang Ruben Salvador, shout out ka sa YouTube channel John Network, shout out o shout out kang Shane Olivar, shout out o shout out kang Vincent Sabandal, shout out o maratatanan guys. So don't forget to like, share and subscribe and click the notification bell below. So bye bye.